Bisan pa man tuod ana kanato ang tanang kahimanan sa Dios, apan adunay usa ka butang igsoon nga kinahanglan anaa gayud kini sa atong kinabuhi. Kinahanglan mao gayud kini ang ato ang palig-unon, mao gayud kini ang atong ikinabuhi sa kanunay igsoon. Bisan pa man naa kanimo ang kamatuoran ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong lughan, ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita ingon nga sapatos, ug ang atong taming nga mao gayud ang pagtuo, ug ang kalo sa kaluwasan ingon nga panalipod sa atong ulo, ug ang pulong sa Dios ingon nga atong espada. Kanang tanan igsoon bisan anaa kana kanato apan kinahanglan nayo sa kabutang nga mao gayud kini ang maghari, mao gayud kini ang mulig-on sa matag usa kanato, ug kinahanglan anaa gayud kini kanato igsoon, mao gayud kanang pag-ampo nato sa Ginoo. Kinahanglan ang tanan igsuon atong iampo ug isalig ngadto sa Ginoo. Tungod kay bisan anaa kanimo ang tanan nga kahimanan, bisan anaa kanimo ang tanang salipod sa imong lawas karon, sa imong kaugalingon karon, kung wala kay pag-ampo sa Ginoo igsuon, wala kay personal nga relasyon ngadto sa Ginoo igsuon, wala kay maayo nga koneksyon ngadto sa Ginoo igsuon, wala kay lig-on nga pakig-istorya, pakig-relasyon, pakig-suod ngadto sa Ginoo igsuon, mahimong kawang ang tanan, mahimong sayang ang tanan igsoon, tungod kay posible nga mapildi ka sa imong kaaway. Ang atong kaaway igsoon dili tao, ang atong kaaway dili ang mga butang nga atong nakita dinhi sa kalibutan, kung dili ang tanang buhat sa demonyo igsoon. Ang demonyo dili nato makita apan mangita siya og paagi nga distrakon kita sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Gubon ang atong relasyon ngadto sa Ginoo igsoon. Busa atong paharion sa kanunay ang atong pag-ampo, ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Nag-ingon sa Efeso 6 versikulo 18, buhata kining tanan diha sa pag-ampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu, tungod niini pagbantay kamo og lahutay gayon. Pag-ampo kanunay alang sa tibuok balaang katawan sa Dios. Mao na sa kanunay igsoon, dili gayud nato wadon ang pag-ampo. Ang pag-ampo igsoon importante gayud kaayo sa matag usa nga kinahanglan ato ning ikinabuhi. Ang pag-ampo igsoon kinahanglan ato kining i-daily routine. Mao kini ang pinaka-nindot igsoon nga anaa gayud kanato sa matag usa. Bisan unsa ang atong buhaton igsoon, kinahanglan ang atong pag-ampo sa Ginoo naa gayud kini permi. Mukaon ta, mulakaw ta, mutrabaho ta, sa tong pagmata, sa tong pagkatulog, kinahanglan ang pag-ampo igsoon naa gayud sa matag usa kanunay. Tungod kay mao kanay maglingkon, mao kanay maghatag og maayo nga relasyon nato ngadto sa Ginoo. Natay personal nga relasyon, personal nga koneksyon ngadto sa Ginoo. Usa sa kanunay igsoon, pahariya ang imong pag-ampo, palig-una ang imong pag-ampo, o patubua kanunay ang imong pag-ampo ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.